Lisod ta pud sir. Oy, di makaya ala sir. 1 2 1 2 1 2. Gani sir. Lisod kay sir Roy, taas kayo. Ay pag anaon sir, anak ba o? Isbog dire ron ba? Isbog. Dia, isbog. Ikaw dire dire. Dire ba natay window ba? Window. Ikaw dire ka dire. Dire. Sasayaw na to sir. Basta sundugan lang ko niyo kay sleeping pa ni wala pa tayong music. Sige sir. First moves. 1 2. Sige daw, kamo daw. Merong step kata akong gibo, sige daw. Dili man anak. Dili mga na magkumo man ka. Anak ba o ana o? 1 Ay, 2 do. 1 Kumo, dili man ang kumo. Anak ba ana? Diba? 1 diri ang isa ka kamot. 1 Ay. Diba? 1 2 Okay, balik ba sa formation, balik. 1 1 2 Pas. 1 2 3 go. 1 2 1 2 Sige. 1 2 3 go. 1 2 Ano ba? Okay. Ano ninyo hanya? Sundugan ninyo. Sundugan kung anak. 1 2 3 4 5 6. Sige daw. Okay, dunganin ninyo to akong gihibo karon. Sige. O muka tawa. Pantay mo sa kuha pag mo. Sige. Eh sa to pagkana ni ugma na inyong presentation wa pa mo ka practice. 1 2 3 go. 1 2 3 4 5 6. Oh, anak ba? Ano naman dahil na? Okay, sunod anak. Okay, tanawan ninyo ha. Since nakuha na ninyo to, subaybay na po ninyo ni. Diba ni ha? 1 2 3 4 5 6. Anak man to, di ba? Muna yung first steps na to. Kanina pong anak. 1 2 3 4 5 6 7 8 8 7 6 5 4 3 2 1. Sige, tabo. Lisod ta pud sir. Oy, di makaya ala sir. 1 2 1 2 Sir. Lisod kay sir Roy, taas kayo. Ay pag anaon sir, anak ba o? Dili ninyo to kaya kasi simple ra to. 1 2 3 4. 1 2 3 4. Ay man ka sir humok kag lawas mo ang lawas murag bara. Sang kaya? Lain nga step sir kang Pera na mo ba? Okay, anak. Anak, ano lang oh. sir. Wala ko na tutong anak. Kaya, isipin ninyo anak oh. 1 2. Tantay ha. Tantay ha. Ano? Anak, di. Ano? 1 2. 1 2. Kamu daw. Kanang pinakuan ba? Kanang attractive yun. 1 2. Di, dungan ta. Set. Go. Wala yung anak. Anak na ba oh? 1 2. 1 2 Okay. Ready, get set, sige. 1 2. Anak. Pagtarong ko, kapag balik-balik ba? Balik-balik ba? Wala yung anak ba? Nakasabot. Anak na ba? 1 2. 1 2. Anak. Yes. 1 2. Bay tatun sayawan sir, kapatid ni soda do sir oy. Di makaya sir. Sir, lisod ba ng baytat, sir? Katong Savage Love, sir ba? O ano, tet. Sir, lisod man ng touch by touch sir, og Savage Love sir. Oy, kato na lang binibining marikit sir. Atong ana sir ba? Binibining marikit na dalangin ko. Ikog ba ninyo? Uy, ikaw touch by touch, Savage Love, binibining marikit. Ang mayo ani. Butuhan ta. Akong tan-awon sa inyo akong so butuhan. Mao na atong buhaton. Tan-awon ako kung kinsay maayo mo sayaw, panalitan imuha sa Savage Love, binibining marikit o touch by touch. Kung kinsa tong maayo, mao to akong okayhan nga atong sayawon. Sige, ikaw una Jimmy, touch by touch.
Sige, sayaw. Sir. Wala na itugtog. Action lang Karon sa. sir, ako dyan mapili ni mo ron sir. Sige, sayaw. Tanaw na ko. Tama na to. Oh, sir ah. Music. Why music? Why music? Kuan ra ba sayaw lang action. Bahala kang usim buhat hindi tanaw na ko. Sige. Etet ni kwan. Etet. Tet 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 tet. Na. Ikaw be. Tas. Awa sir, kanta og sayo na ko sir, awa. Ikaw ang binibining na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ito sir, Ora to. Usap pa daw murag ganahan ko ba usap. ikaw ang binibining na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Oh, ganahan ko si Paper. Binibining marikit akong piliyon. Ah, binibining mirikit daw, mirikit daw, mirikit daw. For affirmation. So, binibining marikit ang napili ha. Yes sir. Kabalugan ko ana, sundugan lang ko ninyo ha. 1, 2, 3, go. Wala nang nagalay sa action na sir. 1, 2, 3, go. Ikaw ang binibining na nais ko. Oh, binibining marikit sa langin ko. Awa sir, awa na nagkakuan sir. Kulay sa keyboard daw. Jimmy, unsa man na? Binibining marikit na dirikit na dirikit na dirikit. That's my touch. Hindi ko matudlog sayaw ninyo. What's up guys? So, salamat kayo sa amo ang cameraman karon si Kambal. Jeremy Busan. So, wala ka. Kirim mo man. So, kay Bitaog, anak ni Edgar. salamat po kayo sa sponsor sa Polo. Branded kayo ni gihatag sa ko ayud ni. So, salamat kayo sa naghatag ani din ako i-mention. So, mora to, salamat kayo sa pagtanaw sa mga video. Nakabara ko ron si King, Jimmy, si Kambal, cameraman na mo ron, si Ron. Then, of course, so wala na mi buhaton. Salamat kayo sa pagtanaw. Alam mo kalimot sa pag-subscribe, click the notification bell para mas updated mo sa mga coming videos. So wala na mi buhaton. Dong unsay atong Signing off.